mga kaigsuunan, salamat sa Ginoo sa higayon nga iyang gihatag kanato. Aniya na sabta para magdahig, magsimba sa atong Ginoong Dios. Amen. Maayo kay siya sa pag-adlaw-adlaw kanato. Okay? Sa dili pa kita magsugod, ako kamong giawhag nga kuhaon ninyo inyong cellphone or ang inyong iPad or inyong pang computer kung asa ka mo nagtan-aw karon, ato kining i-share. Okay? So, abrihan ninyo, unya inyong i-share. Kaya sa comment section, is-share ninyo sa inyong mga kaigalaan, sa inyong mga kabanay, bisan pa sa inyong mga relatives nga naa sa gawas sa Pilipinas. Gusto nato nga sila sa mapanalanginan. Huwag tanan mo ingon o amen. Okay? So, manindog ta mga kaigsuunan. Prepare ta magsimba o magdahig di sa atong Ginoong Diyos, pinaagi sa pagkanta, pagpakpak, pagsayaw, o pagtukar sa mga instrumento. Akong basahon ang Salmo 33. Nagsugod sa uno, paglipay kamong tanan nga matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo. Daygan ninyo siya, kamong mga matinumanon kaniya. Pasalamatin ninyo ang Ginoo pinaagi sa mga alpa. Awiti siya dinuyugan sa mga kinwardasang tulungon. Awiti siya bagong awit. Ayuha pagtugtog ang alpa. Ug kusga ang inyong pag-awit. Okay. So katong adunay mga musical instruments, kuhaan ninyo inyong musical instruments. Unya kusgon nato pag-awit. Mamagpak ta, musayaw ta, atong iisa atong mga kamot. Tanan nga muyok ta diya sa atong buhi nga Dios. Okay? Sige, mag-ampo na ta mga kaisuunan. Amahan ang langit nun, kami nagpasalamat na ining higayon nga imong gihatag kanamo nga kami managtigom na pag-usab. Salamat kaayo Lord nga gihatagan nimo og dugang nga mga adlaw sa among kinabuhi og aniya kami karon para magsimba, magdayeg o maghimaya diha kanimo Ginoo pinaagi sa pag-awit, pagpakpak, pagsayaw o pagtukar sa mga instrumento. Ginoong Diyos, among ampo nga sa among pagsimba nga ikaw anaa sa among taliwala, nagabuhat ka og mga signs, mga kahibulungang mga butang og Lord, mga milagro diha sa ngalan ni Jesus. Salamat kaayo nga ikaw mag-aayo sa masakiton, ikaw maghahatag og kahupay sa kasing-kasing sa mga nabalaka. O Lord, salamat kaayo. Dawatang among mga pag-ampo pagsimba sa ngalan ni Jesus. O ang tanan, lingon og amen. Mamakpak ta mga kaigsuunan. Hallelujah. Salamat Ginoong Diyos. Dahil good ka. Walay sama kanimo Ginoo. Amen. Okay, ang akong welcome ang atong worship team para pag-lead nato diha sa pagdahig o paghimaya sa atong Ginoong Diyos. Amen. Good morning, brothers and sisters in the Lord. It's a wonderful Sunday again. Another opportunity for us to be together in spirit, to give our praise and our worship to our God. So let's prepare our hearts. Sing with us, lift up your hands, dance if you like. Just open your hearts to God. As Psalms 34:1 says, I will exalt the Lord at all times. His praise will always be on my lips. So let's give our best because this is our time. Hallelujah. Here and now, making loud at the top of our lungs. There's a sound breaking out, Lord, for all that you've done. And now we're turning our hearts to you. And now
worship you, oh God, with all of our hearts. Let's give our best to Him. Hallelujah. From the rising of the sun to where it sets, I will give you praise. And in every circumstance, you are good, so I will give you praise. I know I've got nothing to fear in your love. Your love is holding me, so I'll give you all of me. You are so good to me. With everything I am, I'll give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I'll give you praise. From the rising of the sun to where it sets, I will give you praise. And in every circumstance, you are good, so I will give you praise. I know I've got nothing to fear in your love. Your love is holding me, so I'll give you all of me. You are so good to me. With everything I am, I'll give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I give you praise. You are so good to me. With everything I am, I give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I give you praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are faithful. Thank you, Jesus. Your love is better than life. Thank you, Jesus. You are faithful. Thank you, Jesus. Your love is better than life. Thank you, Jesus. You are faithful. Thank you, Jesus. Your love is better than life. Thank you, Jesus. You are faithful. Thank you, Your Jesus. love is better than life. Thank you, Lord, for you are so good. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. You are so good to me. With everything I am, I give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I give you praise. You are so good to me. With everything I am, I'll give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I'll give you praise. Thank you, Lord. You are so good. So good. So good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are.
so good. Yes, you are, yes, you are, yes, you are. You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Forever, oh God, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. For who you are. For who you are. You are good. Yes, our God is good. He is great. He is wonderful. And there's no other God but our Lord. So let's always lift him up and let's exalt his name, for he is good. Amen. Hallelujah. Your eyes is on the sparrow, and your hand it comforts me. From the ends of the earth to the depth of my heart, let your mercy and strength be seen.
is a great God. He is a loving Father. He is in control of everything. He knows the end from the beginning. He is our healer, our comforter, our peace, and His promises never fails. This morning, if you have come with a heavy heart, you are worried, full of anxiety, lift it all to God. Give it up to Him, because He's the only one who can comfort you. He is the answer to all our prayers. And right now, He is in our midst. He is listening, and He cares for each and every one of us. Just have faith in Him. Believe that what He says will be done. Let's continue to worship God. Let's continue to lift up our hands, raise our voices, because at this very moment, whether you are in your houses, wherever you might be, God is in our midst, and He listens. He listens. Be still, there is a healer. His love is deeper than the sea. His mercy, it is not failing. His arms are fortress for the weak. Let faith arise. Let faith arise. I lift my hands to believe again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Be still, there is a healer. His love is deeper than the sea. His mercy is unfailing. His arms are fortress for the weak. Let faith arise. Let faith arise. I lift my hands to believe again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. I lift my hands to believe again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Our God is faithful. He is faithful. Be still, there is a river that flows from Calvary's stream.
pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. I lift my hands to live again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Then with my hands to live again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Let faith arise, let faith arise. Open my eyes, open my eyes. Let faith arise, let faith arise. Open my eyes, open my eyes. I lift my hands to believe again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. I lift my hands to believe again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. You are faithful, God. You're faithful, God. You are faithful, God. You're faithful, God, forever. Praise God! Hallelujah! O karon madto kita sa atong mga pag-ampo, padayon ta sa pag-ampo, karon magpasalamat na ta. Kabawat nga gidungog na sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Amen. Sugod pa lang sa atong pag-ampo may tungod ini mga COVID-19. Iyan atang gidungog. Og ato ko siyang pasalamatan, aduna nay corona, aduna nay vaccine, kaayuhan sa mga masakiton, provision, ug most importantly, nga kita makabalik na sa atong mga normal nga kinabuhi. Balik na ang economically, balik na sa trabaho, sa negosyo, pag-eskwela, o ang Diyos ang hatag ka natong kalampusan sa tanan natong buhaton. Ampo nato mga kaigsuunan nga kung unsa may nawala nato trabaho o nahutdan kag kwarta o unsa ba o naakay higala o naakay loved one nga nawala tungod sa COVID-19 nga ang Diyos sa magabalik ni ini nga a double full, doble pa sa ngalan ni Jesus. Okay? So, yan po na to. Pasalamat na tayo, tungod sa COVID-19. Padayon tag-ampo sa Israel, sa Jerusalem, at ampo ang kalinaw sa Jerusalem. Sila panalanginan sa Ginoong Diyos, o atong iampo ang ilang kaluwasan. O niya, ampo nato sad ang pagbalik sa atong mga estudyante sa klase.
Salamat sa Ginoo sa provision ug salamat sa wisdom nga matarong ang ilang pag-eskwela. And of course, sa atong mga matag panimalay, ampo nato ang kaluwasan. So inyong i-lift up ang inyong mga tingog, dako ang inyong tingog, nga ihinganlan ang mga tao nga gusto ninyo nga maluwas. Ug ang kada usa ka nato gamiton sa Ginoong Dios. Ug kitang kada usa sad kanato nga padayon kita mangita tag mga kalag nga atong himuog disipulo diha ni Kristo. Okay? So nakuha ninyo. Pasalamat sa mga pagdubag sa Ginoo mahitungod sa COVID-19, ang Israel nya makabalik na ta economically, balik na sa atong trabaho, balik sa negosyo, atong mga pamilya, kaluwasan sa pamilya, peace sa family, ang atong mga anak makabalik ng eskwela. Okay, ampo ta. Amahan ang langit nun kami ni Duol diha kanimo nga adunay pagtuo, adunay pagsalig nga bisan pa sa sugod namo pag-ampo ni ining COVID-19, ikaw nakadungog ka namo. Og Lord, among gituhuan nga imuha nang gipadala ang tubag. Ginoo, salamat kaayo nga ang virus na diskubrihan na Ginoo ang maong vaccine. Og Lord, salamat nga kini mapagawas, walay mga binuang nga mahitabo, Lord God, bisan pa sa processes sa mga papeles nga ma-release kini Ginoo nga smooth ra. And Father, we continue to pray for healing sa mga anasakit sa COVID-19, pamilya nga nawad-an, Lord, ang imong kahupay sa kasing-kasing mo anak kanila Ginoong Diyos. Kaya po na mo padayon, Lord God, ang Israel. Father, we speak blessings to Jerusalem, peace for Jerusalem, peace for Israel, O God. Ang tibog nasod sa Israel, nga ikaw magapanalangin ni ini, magapanalipod kanila, Lord God, gikan sa ilang mga kaaway, o magahatag og kalawasan sa kada usa, abrihan ang ilang mga mata, ilang hunahuna, ang ilang panabot, makasabot sila nga gikinahanglan nila usa ka manluluwas, o makasabot sila nga si Jesus, Jesu Kristo ang manluluwas gayon. Lord, salamat kaayo, giampusad namo ang among mga matag panimalay. Father, that you bless our families, O God. Lord, salamat kaayo. Ang mga nanarbaho, Lord, ang mga nawad og trabaho, makakita og trabaho, ang mga negosyo nga nahunong, makabalik kini, makarecover, O God, doble pa sa nawala sa ngalan ni Jesus. Father, that you bless and supply all our needs. Ikaw mag-prosper ka na mo, Lord. Ikaw mag-bless sa among mga panarbaho, sa among mga kamot. Ang among mga anak maka-eskwela, O God. O sa pagsugod sa eskwela, ang tanan nilang needs, ikaw mag-provide. San pa, Lord, sa mga computers, sa internet, O God. Lord, salamat kayo kay ikaw ang provider. And Lord, salamat ng among mga anak. Lord nga, aduna sila'y desire nga mulampos, o dili lang mulampos, kung dili mo excel. Father, I pray that they're going to excel, they will always be motivated, and they are blessed. I lift up to you ang mga dunay mga panginahanglanon karon, ang dunay mga sakit, akong gihinginlan ang sakit sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat sa kaayuhan, katong adunay mga cancer, God. Cancer, Lord God, sa breast, cancer sa colon, cancer sa intestine, cancer sa brain, sa aban pang parte sa lawas, bisan pa ang mga sakit nga diabetes, ang sakit nga hypertension, sakit sa kasing-kasing, sa gout, arthritis. Lord, salamat, walay imposible diha kanimo Ginoong Diyos. Father, bisan pa sa pagpaminaw sa kada usa niining online service sa ilang pagtambong. Lord, ikaw magahikap, ikaw mag-aabri sa mga mata, o ikaw magahatag og pagsabot sa imong pulo. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. So, tanan mo ingon on. Amen. Amen. Okay? Karong buntanga mga kaigsuunan, atong tan-awon sa Genesis 17 verses 1 to 2. Kaya bauta nga Ginoong Diyos daghang pangalan. Usa sa iya mga pangalan mo ang pangalan nga El Shaddai. Okay? Kaya bauta mo sa pasabot anang pangalan nga El Shaddai. Yeah, the God is more than enough. Natay kanta nga gitawag El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Okay. So, usa lang kana sa mga pangalan sa atong amahan nga langit nun.
O dili na to kalimtan nga siya El Shaddai. Sa pila na ka bulan nga kita naka ECQ or GCQ or MECQ or whatever it is. Pila na ka bulan nga restricted ang atong panarbaho, paglihok, ato siguro nga ang atong mga natigom nga mga kwarta na gawas na tanan o na rock bottom na wa na kwarta, pero dili na to kalimtan nga ang Ginoong Diyos nagpabilin gihapon nga El Shaddai. Okay, so Genesis 17 verses 1 to 2. O sa may panuigon si Abram nga kasiyaman og siyam ka tuig, mitungha kaniya si Jehovah og ningon kaniya, ako mao ang Diyos nga makagagahom sa atong tanan. Lumakaw ka sa atubangan ko og magmahingpit ka og magabuhat ako og akong pakigsaad sa taliwala kanako og kanimo ug pagpadaghanon ko ikaw sa hilabihan gayon. Okay? So atong makita diha ang pangalan nga Jehovah or ang pangalan nga El Shaddai. Okay, El Shaddai. Unsay buot ipasabot ana? Mao kini ang pulong nagpasabot nga ang Diyos sa awaaw, God of the wilderness, ang Diyos sa kabukiran o kabungturan, God of the mountains, siya ang Diyos sa awaaw, siya ang Diyos sa kabukiran. Okay, siya said, ang overpowerer or destroyer, siya ang tagabuntog, siya ang destroyer, siya ang mananaog, siya ang tigdaot sa mga kaawat. So kanang word nga Shaddai, gikan kana sa root word nga Shaddad nga nagabuot nga buot pa sa bot plunder. Okay? Plunder or panghabas or make desolate. So ang Diyos ang magaharos sa tanan, ang Diyos ang magahanaw sa tanan, siya ang magplunder. Exodus 15:6, ang imong kamot nga tao o Jehovah makahimayaon sa gahom. Ang imong kamot nga tuo o Jehovah nagadugmok sa kaawat. Okay? So, overpowerer, destroyer. Manabot pa sabot sa word nga El Shaddai. Most of it, kalagmitan nato ang ato nasabtan lang sa El Shaddai is God more than enough. Pero sobra pa ang meaning naapay lain. Nga, siya ang God sa wilderness, okay? God of the mountains, sa awaaw. Karong panahon na, ang imong feeling na aka sa awaaw, na lockdown. 40 years and 40 years ang mga Israelites, dito lang sila sa bukid. Sa awaaw lang sila nagpuyo. Nga imong gibati karon sama sa kailaha nga naa ka sa awaaw. Why problema mga igsoon? Ang Diyos, siya ang Ginoo sa or Diyos sa awaaw. Okay? So, kini nagapasabot nga destroyer, gikan sa word nga Shaddai. And another meaning is that he's the one who says enough, igo na, insakto na. Okay? Shaddai comes from the root word shad, enough. Ang shad, ang dugan sa inahan nga nagpasuso sa mga anak. O niya ang iyang gatas, mura na gatas sa inahan nga sobra. Okay? So, that's also one meaning of the word El Shaddai, nga mura siya dughan nga nagpasuso sa iyahang mga anak. So, Dai means enough for us. Dai, which is D-A-I. Okay, sobra pa kanato. Siya ang nagaingon, sobra. Okay, or enough, insakto. So, ang pangalan nga El Shaddai, atong makita nga, sa pipila ka okasyon nga kinigigamit niya, ang Ginoo ang nagpadayag niini. O akong giampo nga ang Diyos magpadayag diha kanimo nga siya El Shaddai sa imong kinabuhi. Okay? Nagpadayag siya nga El Shaddai ngadto kang Abraham sa Genesis 17:1-2. O sa may panuigon si Abraham nga kasyaman og siyam ka tuig, mitungha kaniya si Jehovah, kay kanang word nga Jehovah, El Shaddai. Og miingon kaniya, ako mao ang Diyos nga makagagahom sa nga tanan. Lumakaw ka sa atubangan ko og magmahingpit ka. Og magabuhat ako og akong pakigsaad sa tiliwala kanako og kanimo.
o pagpadaghanon ko ikaw sa labihan kayo. Okay? Ato makita din ni si Abraham, kini nga okasyon, 99 years old na siya. 25 years siya nagpaabot sa saad sa Ginoo. Kumbaga, kung imong tanon sa iyang sitwasyon, wala na gyud si Abraham. Imposible gyud siya nga magkaanak. Ang saad sa Ginoo, imposible yun. Okay? Siguro karong panahon na mao na imong gibati. Murag imposible na sa imong sitwasyon. Murag wa na gyud ang imong negosyo na hagba, or wa kay trabaho, or wa nahurot ang imong kwarta, unya nagkalisod pag yun ka against all odds. Pero nagpakita ang Ginoo, ingon siya, ako si Jehovah. Okay? So, si Sarah sad sama sa kanyang kondisyon. So, Genesis 35, mausad ang gipakita sa Ginoo nga to kang Jacob. Iyang gipakita, iyang gipa-reveal, gipadayag kang Jacob nga siya El Shaddai. Genesis 35:9-11. O nga Diyos mitungha pag-usab kang Jacob sa pagbalik niya gikan sa Padan-Aram. Og siya gipanalangina niya, og mingon ang Diyos kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na paghahingalan ang imong ngalan nga si Jacob. Kung dili si Israel na, mao ang imong ngalan. Og siya gihingalan sa iyang ngalan nga Israel. Og mingon ang Diyos kaniya, kanang Diyos, Jehovah. Ako mao ang Diyos nga makagagahom sa nga tanan. Magmabungahon ka ug magdaghan ka. Usa ka nasod ug pundok sa mga nasod, magagikan kanimo ug ang mga hari magagikan sa imong mga hawak. Okay? Now, kini nga sitwasyon, naagom sila sa problema. Nagbiyahe sila pabalik sa ilang lugar. Unya, sa ilang pagpamahulay sa usa ka lugar, nisato silang kadali. Ang iyang anak nga babae ni Suroy, nagustuhan man sa anak sa hari o sa prinsipe. Ang gibuhat, nakig-negotiate kung pwedeng maminyo sila. Wa man isugot ang mga igsuon ni Dina. Ingon sila nga, di mo sugot kay mga pisot mo. Okay, magpa-circumcise usap mo. Pero ang ilang pagsulti, deceptive. Kaya sa panahon nga, anaa sila sa sitwasyon na nagpaayo pa sila sa ilang mga samad, gisulong o gipamatay sila. So, ingon si Jacob na unsa na ni. Okay? Wa mo kasabot sa inyong gibuhat nga naabutang ta sa peligro. So, pero sa inano nga kondisyon nga naa siya sa problema, nagatubang siya dako nga problema ang iyang anak na rape, o niya posible silang patsuntanan tungod kay ni balos man ang iyang mga anak ngadto sa mga kuan ni Shekem. Naa siya sa kalisod. Apan ang Diyos nagpadayag nga siya ang makagagahon sa tanan. Exodus 6:2. Og ang Diyos misulti kang Moses, Genesis 35:9-11. Og ang Diyos mitungha pag-usab ng Jacob sa pagbalik niya sa padaog siya, umingon ang Diyos kaniya, ang imong ngalan si Jacob. Okay, nga verse 11, umingon ang Diyos kaniya, ako mao ang Diyos nga makagagahom. Okay? Exodus 6:2, napadayon sa ng Ginoo kang Moses. Okay. God also said, ingon ang Diyos, ang Diyos misulti kang Moses, umingon kaniya, ako si Jehovah. Karong buntaga, akong giampong, ang Diyos magasulti kanimo, nga siya ang Jehovah. Siya ang more than enough. Siya ang dughan nga imong kundiin, ikaw magasusog, ikaw matagbaw sa tanan imong mga panginahanglanon. Siya ang imong overwhelmer. Siya ang mo-overcome, or siya ang mubuntog sa imong mga kaaway. Okay? Siya ang Diyos sa wilderness. Siya ang Diyos diha sa kabungturan. O I pray that in this time of pandemic, ang Ginoo magapadayag yun sa iyang kaugalingon. Okay? Siya ang God of your wilderness, El Shaddai, ang Diyos sa Awao.
God of your mountain, ang Diyos sa imong kabunturan. It could be a mountain of need, bukid sa panginahanglanon, bukid sa sakit, bukid sa or bungtod sa kapobrehon, bungtod sa kawaladon, bungtod sa pagka-bangkarota, bungtod sa pagkautang, or bungtod sa pagka-zero. Okay. And He is the God who says, enough. Okay. Everybody say, enough. Insakto na. Insakto na ng COVID. Hunong na sa ngalan ni Jesus. Amen? Okay. He is the breast that nurture and sustain you in your need. Siya ang magpasuso ka nato. Siya magama og way, dalan sa awaaw. Iyang himuon nga adunay sapa diha sa disyerto. Magama og sapa sa disyerto. Magama sa imposible nga posible. Magdaot sa pandemic. Siya ang dughan nga magpasuso ka nato. El Shaddai, the God of your wilderness, the God of your mountain, the God who is more than enough. El Shaddai, the breast that sustains you. Amen? Ang tanan nga nituo diha kang El Shaddai mo syagit og hallelujah. Pag mo syagit og amen. Kung pasabot, so be it. Mahitabo ka na. Okay? Magpadayon kita og faithful diha sa ikapulo. Ang ikapulo mao ang 10%, whatever you receive from the Lord, income nga imong madawat, 10% ana ingon ang Ginoo iyaha kana. It belongs to Him. Ug angay kana natong dad-on dito sa balay tipiganan. Ug sa atong mga halad, ang atong mga halad maoy magahatag og ani kanato. Okay, maoy maga-create sa dako nga future. Kung unsa kadak-a ang imong future, mausad ang imong pag-decide sa imong itanom karon. Okay? So out of that, ang imong panalangin sa imong future wala nagadepende sa imong trabaho, nagadepende sa imong sin. Siya ang El Shaddai. Siya ang atong Diyos nga makagagahom sa tanan. O tanan mo ingon o amen. Okay? Ayaw kalimti, aduna tay mga numbers on the screen, ang online nato nga bank account. You can send your tithes through online, o bisan pa ang imong mga seeds, ang imong mga panaadya sa Ginoo, or pwede sa kamo ato di sa simbahan, adunay gamay nga buslot dito, kung diin imo ra ka ng ihon. Basta ang importante Ginoo, ang importante mga kaigsunan, na kita matilud-anon. Kaya ang atong Diyos, wag yun ang pakyas. Okay, magkamputa. Ama na mong langit nun, ikaw ang among El Shaddai, ikaw ang Diyos sa gangamhanan, ikaw ang gatagbo sa panginahanglan namo nga sobra-sobra pa. Lord, dawata kining imong ikapulong, among mga halad. Nagatuo kami sa panalangin, nagatuo kami sa abri nga kalangitan, nagatuo kami kung unsa gikawat sa yawa nga kini magabalik ka namo doble pa sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat. Ikaw magagama og sapa diha sa disyerto sa among kinabuhi. Ikaw, Lord God, magagama og dalan diha sa awaaw, Ginoo. Salamat kayo. Walay imposible kanimo, Ginoo Dios. Panalanginan mi nimo, Ginoong Dios. Dawata kini amo kini giampo sa ngalan ni Jesus. Tanan mingon og amen. Amen. Praise God. Good morning, Peace Eagle. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through our BPI account. Okay, look, I never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born, I'm a millennial. Run for cover before he put you on video or the Twitter. Come on, y'all, get a grip. I don't give a flip. I just wanna live, but better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like stop, wait, hold up the club. I found somebody that I love. Like stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like stop. Or you can drop it off at church. Bring him to the man who atones for your sin. Like stop, hey, hold up your praise. Get a little taste of amazing grace. Like Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless.
speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. I could move the mountains and I could calm the sea, but it ain't mean nothing if I ain't got love. Speaking tongues of heaven that only I can speak, but it ain't mean nothing if I ain't got love. Of all of the weapons made for war, only one weapon saves the world. I got a lesson I have learned. Only one thing works. 'Cause there is a love in me that can conquer it, that can cast out devils all in Jesus' name, that can knock down doors that have not been open before. Oh, and I ain't got nothing if I ain't got love. If I ain't got love, no, I ain't got nothing if I ain't got love. If I ain't got love, I could give my money away to those in need, but it ain't mean nothing if I ain't got love. I could give my body to be killed by enemies, but it ain't mean nothing if I ain't got love. All of the weapons made for war, only one weapon saves the world. I got a lesson I have learned. Only one thing works. 'cause there is a love in me that can conquer it, that can cast out devils all in Jesus' name, that can knock down doors that have not been open before. Oh, and I ain't got nothing if I ain't got love. If I ain't got love, no, I ain't got nothing if I ain't got love. If I ain't got love. Some talking about love but ain't walking it. Preaching about love but they robbing ya. We need more love cause the people need love. Y'all cannot talk, yeah, I'm talking to ya. We walk what we talk, you see, people want fame just to throw their feet up. We all want the praise, all the hallelujah. Imagine all the kids switch up like Judas. Hey, cause we need more truth. People want change, but they stuck like roots. Cause they cut taste set free like roots. Cause they cut my chains, cause of love, now I'm feel loud. That can conquer hate, that can cast out devils all in Jesus' name, that can knock down doors that have not been opened before. Ooh, and I ain't got nothing if I ain't got love. If I ain't got love, no, I ain't got nothing if I ain't got love. If I ain't got love. May buntag sa tanan, aniya na pud kita sa atong tulumanon, sa atong pagdayig, pagtuki, pagtuon sa pulong sa Dios paagi sa atong gitawag nga Facebook Live. Sa dili pa tawag so digsoon, akong pahinumduman, atong tawagon, textan, i-PM, i-Twitter, tanang paagi nga atong maauhag ang atong silingan, higala, minahal, kabanay, kapamilya, kapuso, kapatid nga mo tambong makikiusa sa atong pagtuki sa pulong sa Dios. Kay kung magdala ang Dios og kaluwasan sa katawhan tungod ka na kay naa siya gigamit nga alagad aron mo padayag, musulti sa pulong sa Ginoo nga ilang madungog ug madawat. Ug kana igsoon ikaw ang pagagamiton sa atong Dios. Ug tungod niya na dako kayo ang kahimuan kung ikaw magsugod na karon og pagtawag, pag-text, dada, kung naa sa kwarto,
ikumbinser nga mukuyog nimo sa imong pagpaminaw karon sa pulong sa Dios. Panimbahon kini igsoon, dili niingon nga bisan asa lang, unsa lang, apan kini dako ug bililong pagtagad, angay nga ihatag dinha sa atong Dios nga naghatag kanato og kagawasan ug atong gitawag nga mga panalangin. Sa atong pagtuon karong kabuntagon, ato lang numdumano ang atong pandemya, nagsugod kini sa gitawag nato nga COVID-19, pero ang pinakadako natong problema karon igsoon ang kahadlok. Bisag dili na COVID, hadlok na lamang gihapon ta. Tanan na lang butang i-relate nato sa COVID, hasta ang pagsimba nga pwede na unta sa laing mga munisipyo, apan dili gihapon manambong ang uban tungod sa kahadlok sa COVID. Mo nang gitudluan kita paagi sa atong mga nasa gobyerno kung unsaon nato pag-atiman sa atong kaugalingon aron dili ta matakdan aning gitawag nga virus. Dili ka ngay mahadlok, dili tanan nga imong masturya na COVID, pero mas maayo nga imong buhaton ng protocols na kay saktong distansya aron dili ka kalabay ang gitawag natong laway nga mahimo nga makatakod. Pero kung ang imong kasturya na ay mask, kung ikaw na ay mask, then dako na kay na og kahimuan aron dili ka matakdan. Ang kadaghanan sa akong nakita ug natun-an sa mga deklarasyon igsoon, ang infeksyon sa gitawag natong virus magagikan sa baba, sa ilong ug mata, naara gyud nang dapita. Kaya ang kadaghanang sakit nga mahatag aning virus mao na ang gitawag natong respiratory problem. Muna nga atong batay na atong baba, ilong ug mata nga dili na siya ma-infect. Kung naa kay gihawiran nga wa kay sigurado kung daghan bang mga tao nga nihawid po niya na, hugas usag kamo to sa kamuhawid sa mong baba, ilong ug mga mata aron malikayan ang mga dili angay nato nga madawat nga mga virus. Mag-ampo na tayo igsoon sa atong pagtuon tukay sa pulong sa Dios. Again, tawaga o haga ang inyong amigo amiga kay walay laing gamito ng Dios kanila kundi ikaw nga naa karon nakapamati o naminaw para sa pulong sa Dios. Tawaga sila, text sila, dada sila aron mahiusa sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magaputa. Amahan namong langit nun tudloy kami karong kabuntagon nga makakaton sa imong pung aron kami baligon o among makaplagan ng mga maayong kahimuan sa imong pulong aron kami makaandam, makalihok og sakto bisan na ay pandemyas kahadlok, makalakang kami nga naay pagsalig ug pagtuo kay ikaw man ang Dios nga among gialagaran. Gamit ako Ginoo nga imong alagad, gamit ako Dios nga usa ka instrumento alang sa imong gingarihan. Panalangin ni Ginoo ang imong mga anak sa ilang pagpaminaw sa imong pulong ug gamita lamang ako nga usa ka instrumento aron mapadayag sa imong tumong ang imong pung sa imong katawhan. Ginoo na mo nag-ampong nagsalig sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan musulti og amen. Daigo ng Ginoo. Sa atong pagtukiigsoon, ato lang balikan jutay nga ang atong pakigkumbati naagyod sa atong pangutok. There is war in our mind. Naa din na ang kadaugan sa yawa o kapildihan sa yawa. Naa po din na ang kadaugan sa Dios o kapildihan sa Dios tungod sa imong sugot nga mas muhari ang mga butang nga dili iyaha sa Ginoo. Ato nakatunan nga ang atong buhi nga Dios naghatag og mga pahimangno aron ta makasabot nga kaning mga butanga dili gyud nato angay nga pasagdan nga mupadayon nga wala tay kalibutan. Mao nga gitudloan ta nga angay nato nga hawiran, ato nga gapuson, atong ipriso ang mga dakpon, ang mga sayop nga mga pangunahuna nga naghari sa atong hunahuna. Ug mauna ang pagpahimangno ug angay na nato nga pagabuhaton. Sa atong pagbalik igsoon, atong balikan nga ang paagi sa yawa aron kita makasa o dili mutuman sa Ginoo o mahadlok na ta sa tanang butang, ma-depression na ka, mag-discouragement na ka, o dili na ka makalihok sa normal nga kalihukan tungod kay naghari ang yawa sa paghatag og mga kahadlok.
asa man ang musugod. Ato nakatunan sa Heresis Kapitulo 3, susama sa paagi sa yawa ni adto ug bisan karon wa siya nausab, iyang hagiton, maghatag siya duda, iyang atakihon ang pulong sa Ginoo. Ug once mo attack na siya sa pulong sa Ginoo, iya karong mo hatagan ta og pagduha-duha kung tinuod bagyod ang pulong sa Dios. Sama sa gitudlo sa Biblia aron ta kuno malingkawas sa atong mga gitawag nga kalisdanan, example rani nga kinahanglan ingon ang Ginoo iuli kuno nato iyang ikapulo. Pero unsa may sulti sa yawa, tinuod bagyod ka na nga makahatag ka ng imong kaluwasan o makahatag bagyod ka na og gitawag nga pagtangtang sa kalisdanan. Muhatag og duda niya naapay mga ibutang sa yawa nga mga hungong moingon nga pangwartara na, ayaw mo paminaw sa ingnan ng mga butang. So, imo nang entertainon, ikumpara nimo sa pulong sa Ginoo, mas mutuon na kakaroon sa mga hungiyong sa imong dunggan kaysa imong nabasahan sa pulong sa Dios. O di na atong makita ang kumbati. Mutuo ba ka sa tao o mutuo ba ka sa pulong sa Dios? Maminaw ba ka sa mga hungihong nga wa mutuo sa Ginoo o mutuo ba ka sa pulong nga nahisulat sa iyang gisulti? Usara na sa mga ehemplo, daghan kahit ang makita nga nagresulta sa pagpakasala sa mga tao o nahimo rin noon silang natunglo tungod kay ang gipaminaw manila ang dautang butang unta ang pulong sa Dios. Sa pipila na kasiman na igsoon nakahumanta og tulo sa upat ka mga prinsipyo unsaon nato pagdaog nga ato ning madakpan ang sayop nga mga pangunahuna. Una, ato nakatunan nga ayaw tuhui ang tarang imong mahuna-hunaan. Ikaduha, ato nakatunan nga imong bantayan ang imong hunahuna sa mga basura, mga hunahuna nga dili maayo alang kanimo kay sukwahi o kining mga pangunahuna batok sa Ginoo. Ikatulong ato nakatunan para ikaw makababag sa mga hatag sa yawa o mga dautang butang sa unahuna nimo mao ang pagpadayon sa pagkakaton. Igsoon kung dili magutang magpabilin sa pagkakaton, magpabilin ta sa sayop nga unahuna hilabihan kung nauna ang yawa sa pagtudlo kanato kaysa ang Ginoo sa pagtudlo kanato. Ug ato nakatunan sa niaging semana nga gikinahanglan nga ang atong pagkakaton samtang buhi ta padayon tang makakaton. O gikinahanglan ang gitawag natong mapainubsanon nga kinaiya aron ta makakaton. Kay kung garbuson magugaysoon dili gyud ka makakaton tungod kay ang garbo may maguna o ang garbusong tao ingon sa Bible dili gyud na mamati, dili maminaw sa mga pinulungan. Mao na ang tudlo sa Biblia nga ang tao kuno ingon sa Panultihon 18:15 mga reminder na ni sa ato nakatunan ingon dito sa 18:15 nga ang taong maayo panabot gusto ug andam kanunay nga makakaton. Kung maayo kuno kag panabot gusto ka makakaton dayon abdi ka sa pagkakaton ug makanunayon kang ganahan nga naay makatunan. Karong adlaw magpadayon kita sa atong ikatulong prinsipyo nga dili mahimong muhunong ang atong pagkakaton. Tungod kay ang pakigbisog naaman sa atong hunahuna, ang atong hunahuna kinahanglang ampingan nato nga dili ni ma-lockdown, nga dili ni mabox sa mga yawanon nga mga influensya ug angay di nato nga tumpagon ang mga sayop nga mga gibutang nga alad sa yawa para ta makakaplag og kagawasan sa Ginoo. Sa akong pagtukiog tunig suon na ako'y nakatunan o sa kapinulungan nga gusto natong sundan, mauni ang gitawag nga pedagogy of discipleship. Ang pedagogy of discipleship sa Binisaya pa ang pagkakaton sa pagmatuto. Subot pa sabot igsoon kung naatay gitawag nga pedagogy or ang pagkakaton, importante kini kaayo kay usa ni ka disiplina aron ang atong pangutok makakaton sa usa ka paagi nga dili ta magpabilin sa kasaypanan. Usa ni sa mga pagdasig
sa mga magtutudlo nga muabli gayud ang atong unahuna sa sakto nga pangunahuna ug dili sa mga sayop nga mga pangunahuna. Muna kung ang simbahan ng atong unahunaon ug ato yung bantayan, mauni ang usa sa mga pagtulunan nga angay natong sakton. Naay mga tawo moingon nga ang simbahan nga dako og kapasidad daghang manimbahay, maayo kuno na. Ug di ko musupak ni anang nga maayo ang dako nga mga simbahan. Pero naamong ko'y nagtudlo po rigsoon nga dili kuno nato angay nga sukdon ang pagkahimsog sa usa ka simbahan sa iyang seating capacity o sa iyang mada o mga gidaghanon sa taong makalingkod sa iyang simbahan. Apan ingon siya sa iyang pagdasig, ang ato kunong tan-awon dili ang seating capacity apan ang sending capacity. Sama na sa missions o gitawag nato nga sa pagpadayag sa pulong sa Dios. Kay ingon siya, mura na nagdaghang kang sundalo mangaon sa imong mess hall, sa imong kantin, daghang kay sundalo mangaon. Pero kung naara sila sa kantin, wala nakikumbati sa gira, wala kanay pulos nga mga sundalo. Mauna, ingon ang Biblia nga, naagyod tayo pakigbisog, angay ginatong usbo na atong una-una. Kaya naamay mga tao gyapon karon nga nagtuo nga ang ilang trabaho sa pagkakristuhanon, maulamang ang pagpaminaw o dili pagsangyaw. Napay mo ingon nga ang ilang trabaho, maulamang nga pagtuman sa Ginoo sa ilang personal lamang nga kinabuhi o dili na ang pagpadayag sa laing tao. Napay mo ingon nga, wa man ko'y gasa ana nga pag-share, wa man ko gasa ana nga gitawag nga pagpadayag. Tanan kana nga pangunahon na igsoon, mao na ang atong gitawag nga naglimitar sa kahimsog sa maayo nga simbahan. Mao na ang atong gipaningkamutan nga dili lamang daghan ang mulingkod sa simbahan, apan mas daghan ang mga taong nagpaggamit aron gamiton sila sa Ginoo pag abot na sa ilang kadaadlaw nga kalihukan. Karong adlaw igsoon atong gustong tun-an ang 5 pero mabilin gyud sa usa kay taas-taas mo gyud ini sa akong pagpadayon pagtuon, nagkataas so ako sang giputol sa usa karong adlaw. And hopefully atong paspaso ni pagkahuman ani kay importante mo gyud kayo nga atong masabtan pagayo. Kung magpabilin kita sa atong gitong nga ikatanong prinsipyo nga dili ta mahunong mahuman sa atong pagtuon, na atay gito nga pedagogy of discipleship. But pasabot ang pagtuon nga mahimog yun ka ang maayo nga estudyante diya sa pulong sa Ginoo. So atong sugdan igsoon ang disiplina sa kaalam. Ang unsa igsoon? Ang disiplina sa pagkahibalo. The discipline of learning or the discipline of having knowledge. Ang pinakauna sa tanan nga angay natong balik-balikan ang imong utok igsuon dili na malimitahan sa angay niyang makatunan. Walay limit ang iyang maabsorb nga mga information. Pero kitay ni limit tungod sa mga rason nga atong naandan sa atong pagtubo. Mao na nga naagi-agit ang Ginoo nga angay tang makakaton og ablihan balik ang atong una musugod gyud ta sa pundasyon mo na ang pulong sa Ginoo. Karong adlaw tungod kay disiplina man is pagkakatundaghan kay itang mga verses igsoon daghan kayo. Mo na nga gusto ko magkuha mo sa inyong notebook susama sa usa ka disciple ni Jesus na kay notebook, na kay ballpen, magsulat ka ug dili na pag man mo suwat ilabay ra pud nimo apan imo nang gamiton sa pagbalik ug tuon pagsabot aron madawat nimo ang pulong sa Ginoo. So atong sugdan kaning disiplina sa pagkahibalo o pagkakat-on sa kahibalo. Ingon sa panultihon 12:1 igsoon, Proverbs 12 verse 1. Ingon diri, whoever loves discipline loves knowledge. Sa kinsa man kuno ang nahigugma sa disiplina o nagmahal sa disiplina, nahigugma sa kahibalo. So when you love discipline, the Bible says you love knowledge. Mauna nga karon daghantang disiplina sa pagsulat, disiplina sa pagpamati. Pastor Kapoy naman, mauna disiplina ang tawag ni ana igsoon. Antusa lang sama sa mga sundao sa atong gobyerno
naa sila yung mga time sa pagdisiplina aron pag-abot sa gira andam gayon sila. So ang gitawag natong kahibalo igsoon kung atong lantawon sa diksyonaryo, ang nagtudlo kanato bahin sa pagkahibalo mao ang atong kasinatian nga ang Dios naa gayon sa pagtudlo kanato. Ganahan gyud siyang muhatag og kahibalo. Unsa man ang kahibalo? Ang kahibalo mao ang hatag og kamatuoran, mga kasinatian. Ang kahibalo igsoon mao ang kamatuoran, mga impormasyon, ang mga abilidad nga imong nakuha paagi sa imong gitawag nga kaalam o eksperyensya o pagtuon nimo ni ana. Mahimo ni siyang gitawag nato paagi sa theoretical or gitawag nga practical nga pagsabot sa mga matang. Now, ang Biblia nagtudlo kani kunong knowledge or kahibalo, kinahanglan aron ka makasabot pa nga angay nimo ning tun-an pag-ayo mao ang pagkauhaw sa kahibalo. O gikinahanglan nga ato ning sabton kay ingon magud na Biblia sa panultihon 10:14. Ingon siya ang maalamon maninguha pagdugang sa iyang kaalam. Kung maalamon gyud ka igsoon, dili ka musugod nga kutob ra gyud ka dina. Naa gyud kay tinguha nga makakat-on pagyud. Kay maalamon man. Pero kung gitawag kang taong buang-buang, humana sa usa, di na gyud ka ganahan magpadayon pa og pagkakat-on. Now, nganong importante man kaayo ning disiplina sa pagkahibalo igsoon? Nganong kritikal man ni siya? Why is this so critically important? Ako lang gabito ng akong eksperyensya sa kinabuhi para lang madali makasabtan sa uban nga pareho sa ako, pero katong mga tao nga maayo ang ilang pundasyon, salamat sa Dios. Pero para ni sa mga tao nga sama nako nga nagtubo nga inani ang akong kahimtang. Sa akong pagtubo igsoon sa bata pa ko, nag-elementarya, nag-high school, nag-college, ang akong pag-eskwela, requirement na gud din ako, aron normal lang akong kinabuhi, sama sa lain pang mga batanon. Wala ko'y tinguha nga makakaton yun, ang ako lang nga muskwila ko, na ako'y uniform, na ako'y balon, unya na ako'y classmate, na ami may isgutan, na ami duwa. Ang ako, pangatog eskwelahan igsoon, igo ra gyud na pagtuman sa normal nga mga bata. Pero wala gyud nagmatuto na ako, nagtudlo nga, sa eskwelahan na, maminaw ka, mag-exam na. Wala gyud ko ana igsoon. Siguro tungod kay akong ginikan, nag-busy food sila, o akong maigsoon, busy food sila, so iyahanay ra gyud mi. So sa akong pagtubo, wala ko igitawag nga paningkamot aron makakaton. Kanang gitawag mga honor-honor, wala gyud nay arrival na ako. Ano, nag-honor ka, but ba pasabot, mas lami kag kaon, but ba pasabot, mas taas kag oras, di man, pareho rata. Kani mga una-una, nga mo'y akong na katunan sa akong pagtubo. Minsan manggani sa pagsimba igsoon, ano mo simba mo ko sa akong pagkabata, tungkol kay pamilya, gitudluan man mi nga Domingo simba. Unya, ganahan po kong Domingo, kay makasuot ko sa akong nindot nga sinina, makapamisti mi, magbisti na mo, maayo kayo, unya, nga pinasahi pagka Domingo ba kay alang magwid ka na sa Ginoo. Pero kung ingon ka, mamati pa ko sa simbahan na aba ko'y makatunan, bisan pa siguro maayong magwawali sa among simbahan, ang among kaparian dito. So, kaya naamagin mo mga maayong mga kaparian dito. Pero tungkol kayo, wala ko'y interes sa pagkakaton. Igoragin ko nga ningadto, para lang ingon nakasimba. Wala yun ko'y na amgo nga kaayo, wala kaayo ko'y nasabtan nga makahatag ka nako o dagko nga mga kausaban. Now, nganong critical man ang kaalam igsoon o pagpaningkamot nga makahibalog ka. Ingon ang Bible igsoon no, that Hosea 4 verse 6, ingon dito nga, my people are destroyed for lack of knowledge. Balaglag ang akong katawan tungod sa kakulang sa kahibalo. Kritikal ni siya kung dili ka musabot nga angay kang magtuon, dili nimo masabtan ang kauhaw sa pagtuon
ug dili pud nimo mabantayan ang importansya niini sa imong kinabuhi. Una, nganong critically important ni siya? A, because if you don't thirst for knowledge, ignoramos gyud ka igsuon, ignorante ra gyud ka. Muabot ang panahon makabaton gyud ka nga wa gyud kay alamag. Makainkwentro kag mga tao maghisgot sa mga butang, magngangarag gyud ka o magtan-aw sa langit nagunahuna nganong niabot ko aning lugarag dapita nga wa gyud ko'y masabtan. Ang imong pagkawalay kahibalo igsuon maghatag kanimog daghang sayop nga pagkunahuna. Insecurity, usahay tungod sa imong garbo, imong lainon ang tao nga nagsulti. Sigig in English na munta ka diri sa Pilipinas. Ngano mag-in-English man ka nga mga Pilipino man ta. Mangita kag mga rason aron kaingon nga dili makit-an nga naa kay mga kasaypanan o nga wa ka nakahibalo di ay sa ilang gihinisgutan. Muna nga kung ang tao igsoon wala gyud kaalam o kahibalo sa mga butang, muabot gyud ang panahon nganong kritikal nga makakatuon gyud ka, magngangar gyud kay igsoon, ang musuro gyud sa mong baba langaw og lamok. Kawa man gyud kay makadugang wa kay katampo, wala gyud alamag. Mao na nga karon pa lamang ang tao, salamat sa Ginoo wala may awahi sa Dios. Kung andam kang maminaw sa Ginoo, makuratan yung kaigsoon sa mga pamaagi sa Dios, sa iyang pagtudlo ka nato. So kritikal ni siya tungod kay kung wala ka pagtingwa sa kahibalo, igsuon mahimog kang matawag nga buang-buang, you're a fool, ignorante nga dako ang matawag. Ikaduha, nganong importante ni siya, no? Kung wala kay kaalam igsuon o kahibalo, I keep going back to kaalam, kahibalo, wala kay knowledge in so many things, it's a matter of time nga malaglag yun ka. Muabot yun ang panahon ang imong kalaglagan. Kung naay taktakon sa trabaho, mag-una ka. Kung naay ingon nga mailad, mag-una ka. Kung naay ingon nga tao nga daot sa ilang mga gipambuhat, una ka. Tungod kay wala kay kahibalo. Now, why do I say nga kung wala kay kahibalo, critical kayo, kay una, ignorante ka, ikaduha, dali mahitabo ang pagkalaglag nimo. Di ba, Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang pagkalaglag nimo tungod sa wa kay kahibalo. So, ang atong kinahanglang buhaton, atong tangtangon ang suliran sa way kahibalo. Maunang naatay pagdasig karon nga ang pangaway sa yawa dinagyud sa atong utok, dili siya ganahan makakatun pata. Ako nahinumduman sa panahon sa Israelita sa among no limitanger og el filibusterismo, gitudloan gid kuno ang mga Pilipino nga dili makakatun aron magpabili lang silang mga ulipon. Mo nay gisulti ni Jose Rizal sa iyang libro. Ug tungod ni ana gusto nila nga walay makakatong Pilipino. O kana lang ako lang nahinduman tungod kay kung wa man kita makakaton magpabili na kita sa atong pagkaulipon o sa atong pagkaway kaalam. Ug tungod kay wa kay kaalam, dali ra kay ka malitag sa mga kalaglagan. Ingon sa panultihon na 10:14, panultihon 10:14, ang maalamon maninghuha pagdugang sa iyang kaalam, apan ang pulong sa buang-buang makapaduol sa kasamok. So kung wa kay kaalam, wa kay tinguha sa kaalam, unsay makaduol nimo? Ang kasamok. Mas maduol ka sa mga butang nga makasamok kaysa makaduol ka sa mga butang nga makapalambo unta nimo. Tungod kay wala ka naningkamot nga maablihan ang imong kahibalo o pangunahuna. Now, sa akong pagtubo no igsoon, ako maingon nga dili madugay akong unahuna mao ra gyud ko kutob ug tungod ani dinha ra gyud ko kutob manang ingon sila ang janitor ang sweldo tungod kay janitorial siya. Kung maestra ka tungod kay maestra nga problema imong gatiman. Pero kung abogado ka, ang imong income pang abogado po tungod kay abogado ka. Kung doktor ka, ang imo pong income, dinoktor po, tungod kay doktor man ka. So, ang imong makuha, ang imong madawat, kung negosyante ka, depende sa imong kaalam, dako na gamay,
Mudepende na gyud sa imong tinguha nga makakat-on. I remember sa pagsugod ni Gokong We kaning atong Robinsons bitaw, ang ilang amahan nagsugod gyud na diri sa Cebu. Sila ang tagiaan ng simbahan nga Vision Theater ni adto. Unya namatay man ang ilang amahan, unya ang iyang pipila ka igsoon gipabalik sa China ug siya nagpabinlo pipila pod ka igsoon para maningkamot tungod siya may kinamagwangan, siya gyud ang naninguha. Karon mutan-aw ka kay nasirado man tong nawala sila sa ilang maayong kahimtang sa kamatayon sa amahan ug nagsugod siyang naningkamot sa iyang kaugalingon. Namaligya siya og butang mga matang dito sa merkado hangtod na maligya siya mga ligid. Karon igsuon komplikado na ang ilang negosyo tungod kay nagkadako man kini. Pero ano man ang nidako kay nibutang gid siya sa iyang pangunahuna nga dili ko magpabilin sa akong nahibalan, kinahanglanon gyud na akong masabtan ang mas daghan pang mga butang. So naa kay gitawag nga paninguha sa pagdugang sa imong kahibalo. Pero kung wala kay tinguha ni ana, magpabilin ka sa pagduol sa mga kasamo. So una, ignorante ka. Ikaduha, naghuwat ang panahon sa imong kalaglagan, naghuwat ra ka sa imong kalaglagan kung di ka makakaton. Ikatulo, wala kay gitawag natin yung Diyosnon nga mga bililhon nga pangunahuna, or you will never have a godly values. For example, sa Panultihon 8:13, Panultihon 8:13 kaingon, ang pagkabaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo mo ay pagdumot sa dautan. So kung makakaton kuno ka o ana kay kahadlok o na kay pagtahod sa Ginoo, imo kunong dumtan ang dautan. O tungod kay gidumtan man nimo ang dautan, hasta ang pagkalimbungan, pagkagarbuson, mahitason, mawala ang mga dautan nga mga pinulungan sa imong pamaba kung naa kay kahadlok diha sa Ginoo. Kay kung naa kay kahadlok sa Dios, ingon pa sa Biblia, naa kay pagtahod sa Ginoo, nagdumot ka sa mga dautan. But pasabot dili ka ganahan sa mga dautang butang. No ngano man na, kay kung naa magyud ka sa kalam sa kahibalo igsuon, dili man gyud ang saktong butang ihalo nimo sa dautang butang. Kay bawo magyud ka nga kung ang kamatis mahaluan og mga bulok nga kamatis, sa dili madugay daghang mga bulok sa imong kamatis. Sama na sa sibuyas, sa patatas, imo ginang bantayan mo nang ilan ng pilion aron dili masagulan og mga makadaot. Sama ni ana igsuon, importante nga naagyud kay tinguha sa kahibalo. Kay kung dili igsuon, wala gyud kay matawag nga mga Dios nung bililhon nga pangunahuna. Now, sa akong pagtubo, akong masulti, kay dekado medyo ko nagtubo, paagi sa paninda, di na ako nakakuha sa akong allowance, o mga butang nga gikinahanglan sa eskwelahan. Sa Bible pa, gitudlo nga kung nakay kadok sa Ginoo imong dumtan ning mga daotang butang. Pero tungod kay wa man ko niya na igsoon, nangita gyud ko og atong matawag nga tawhanon nga kalipay. Ang akong pag-eskwela, lingaw-lingaw ra gyud na, dili na ingong makakaton. Pero tungod kay wa ko'y absent, wa gyud ko'y hagbong. Nakatilaw ra ko sa kahagbong pag-college na gyud kay ka-bright sa among maestra, sobra ka-bright wa gyud ko kasabot. So nabalhin ko sa sunod nga bright nga sa among eskwelahan, dito ko nakabawi, nakapakita gyud ko sa akong karaang maestra nga naapo ko'y gamay nga kaalam kay nadarag yun ko sa sobra niya kamaayo. Well, ako ratong rason, no? Pero ang tinuod igsoon, nganong kritikal ang atong makahibalo kita, tungod kay kung dili, magpabiling ka sa pagka-ignorante. Ikaduha, naghuwat ra ka sa imong kalaglagan. Ikatulo, dili nimo makitaan ang mga sakto nga mga godly values. Ug tungod niana, maut-ut ang imong mga lakang kay wa man kay grasya sa Ginoo. Ingon sa Panultihon 1:7, Panultihon 1:7, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. So kung ikaw di ay igsuon mo hatag og saktong pagsabot
nga mahadlok tas Ginoo muhatag ta og atong matawag nga pagrespetar or pagbaton og saktong pagtahod. Ang Biblia nagtudlo nga mao kuno kini ang sinugdanan sa kahibalo o kaalam. So kung dili nato nasabton, dili ta magpaduol gyud sa Ginoo og tarong, dili gyud ta makakaplag sa sakto nga kahibalo o kaalam. Now, naghisgot ta igsuon nganong importante ang disiplina sa kaalam. Una, atong hisgutan nga kinahanglan gyud tang maka-acquire og knowledge, kinahanglan tang mudot-dot nga makakatuon. Ug mao na atong hisgutan nga kung wala kay pagdut-dut ani nga kaalam, critical kay ni kay magpabilin ka sa pagka-ignorante, dali ka nga malaglag, ikatulo mao ang imong pagbuhat sa mga dili Dios nun nga mga butang. Ikaduha igsuon sa anong ito nga disiplina sa kahibalo. Mao ni nga nganong importante ang disiplina sa kahibalo kay mao kani ang atong matawag nga sinugdanan sa kausaban. Kung naa kay tinguha sa kahibalo, makakaplag ka o gitawag nga kausaban. You cannot change until there's a reason for you to change. Dili gyud ka mausab kung wala kay rason nganong angay kang mausab. O kang ang kaalam igsuon, manigisulti sa Corinthians no nga, ang kaalam makapaburot sa una-huna. Kung imo niya itong una-huna, plak niya na kakaplag ka, burot ni siya. No? Dili na negatibo, it's a neutral term. Pero, sama sa ligid sa usa ka bisikleta, kung walay hangin ang interior, di yun din magamit. Kung walay hangin ang exterior, di yun din magamit. Flat yun na siya. Pero kung mahanginan na siya, mabutang gitawag natong kaalam o kahibalo, then magamit na siya sa iyang sakto nga paggamit. Now, nganong importante ang kausaban paagi sa kahibalo? Kay kung wa kay pagkauhaw sa kahibalo, maglisod kang mausab. Remember, no, tanan nagsugod diri. Ang kausaban magsugod diri. So, unsaon magyud nato pag-usab? Kung ang unahuna, ang pinaka-tawag nato nga battlefield or war field sa yawa. Unsaon man nato nga ato ning mabuntog ning pagka-ignorante sa atong kahimtang karon. So akong balik ang akong kahimtang no sa akong example sa akong pagtubo. Sa akong paningkamot, of course, ako yung mga paningkamot na ito, New Year's resolution, na ako'y gustong mausab. Pero ang New Year's resolution, ako kutob na sa bagong tuig sa unang tulo ka adlaw. Pag humana diana, balik na dayon sa normal. Nga naman, kay wala mang kyo'y sakto nga kasinatian ngano kong mausab o angay dyo kong mausab. Na kay madungog nga maayo, pero dili mo tuhok nga magdagin ako kausaban. Asa man ko nagsugod nga nagtinuuray sa akong pagpaningkamot nga makahibalo o mausap. Igsuon nagsugod ko sa atong gitawag nga Catholic Charismatic Renewal. Dinagi ko nagsugod sa pagkauhaw sa pulong sa Dios. Dina ko nagsugod nga makabaton sa iyang mga pulong ug tungod diana naagyud ko'y matawag nga mapasalamatong kasing-kasing. Tungod sa LSS, Life in the Spirit Seminar, namo atong panahon na mga 1980-81, dito gyud ko unang nakakaplag sa tinuod nga Ginoo nga ako nang nadunggan sa taas nga panahon, pero wala lagi ko'y matawag nato nga encounter, wala ko'y tinuuray nga kasinatian sa iyang pagka-Dios. Now, nganong importante man ni sa kausaban igsuon tungod kay ang tinuod nga kausaban magsugod sa kahibalo. Ang imong knowledge mag-push nimo aron ka mag-usab. Now, ingon sa Daniel chapter 2:21 sa ikaduha nga parte aning bersikulo, Daniel chapter 2:21b, ingon diri nga gikan kaniya ang kaalam sa mga maalamon. So ang Ginoo ang gigikanan sa tinuod nga tubod sa kahibalo. So kung ang tinuod gyud ay nga kahibalo mahitabo tungod kay naa kay atong matawag nga paningkamot
resulta ka na sa paghikap sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Kung kay ikaw lang igsuon man ning kamot, matiguang na lang ka o usab-usab, mubalik lang yapo ka sinugdanan. Muna nga, dili gyud nato mahimo nga ang pagkausaban mahitabo tungod kay way Ginoo nga ikaw ra gyud na naagi na hikap sa Dios para ang kausaban mahimo yung tinuod. And I can tell you this, for those who really were doing the best in their life to change, nga nahitabo ang kausaban naagi na hikap sa Ginoo. Now, tuti ang Biblia nagsulti nga ang kaalam nagagikan siya ang tinubdan sa tanang kaalam o kahibalo ang ngaytang musugod anang dapita. Kay ang atong gito nga disiplina, ang disiplina sa ikaduha natong pangunahuna ang pag-usab mahitabo lang nganha sa kahibalo. Ug tungod kay ang tinuod nga kahibalo magsugod gyud sa Ginoo, musugod gyud ta ana nga pundasyon. Ingon sa Panultihon 2:6. Panultihon 2:6. Ang Ginoo mo ay naghatag sa kaalam. Kinsay naghatag sa kaalam igsoon? Ginoo. So ang kahibalo sa usa ka tawo nga lawom og tinubdan og layo og labay nga pagsabot tungod na kay ang Ginoo ang iyang tinubdan sa iyang pagkahibalo. Panultihon 2:9 Gs. Panultihon Kapitulo 2, 9 ug 10. Kung mamati ka kanako ang Dios nagsulti, mahibalo ka unsay husto, matarong ug makiangayon. Masayod ka sa angay nimong buhaton, mahimo kang maalamon ug makahatag kanimo kalipay ang imong kaalam. Wow, kalami nganong nagsulti man ang Ginoo nga kinahanglan gyud tang makahibalo aron ta mausab. Kay kung makahibalo ta, ingon pa ang Biblia, kay kung makahibalo ka, makakat-on ka sa matarong ug makiangayon, masayod ka sa tanan nimong buhaton ug mahimo kang maalamon ug makahatag kanimo kalipay. Makahatag kanimo kalipay ang imong kaalam nga nakuha gikan diha sa Ginoo. Now, sa akong testimony, so dili ni pagtaas sa imong kaugalingong siya, pero dahil na lang mga pagpamatuod ba. Nagsugod ko sa LSS, Life in the Spirit Seminar, o gidawat na ako sa Jesucristo nga akong Dios o personal nga manluluwas, anak nga seminar. Ingon sa unang Timoteo 2:4, nganong na may relationship ang pulong. Ingon mong gudri, no, igsoon sa unang Timoteo 2:4, ingon diri, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Buot sa Dios nga ang tao maluwas ug makahibalo sa kamatuoran. Buot sa Dios nga maluwas ko. Buot sa Dios nga maluwas ka. Buot sa Dios nga ang imong amigo, higala, kapuso, kapatid, kapamilya maluwas. Ug tungod anang kaluwasan nga iyang gustong mahitabo, kana tungod sa makakat-on kita. Ingon dito, sa in English akong basahon, who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth. Ang pag-abot sa pagkahibalo ngadto sa tinuod o sa matarong o pagkatinuod nga mga butang. Now, kaning atong gitawag nga kausaban paagi sa kahibalo igsoon, ang tinuod nga gigikanan gyud ani para mahitabo ang tinuod nga kausaban sa Ginoo gyud ni magsugod. Tinuod na ay mga libro, mga self-help books nga imong lang tan-awon, mga do-it-yourself principle. Pero igsuon ta man kita ang imong kalag naanay naandan, ang yawa nakapuntos na nimo. Mauna nga pag-abot sa kausaban, lisod para nimo. Pero kung magsugod ka sa Ginoo, ang Ginoo muhikap sa imong kasing-kasing o paagi sa iyang kamatuoran, ablihan niya ang mga nangasiradan nga mga panghuna-huna. O di na magsugod ang atong gitawag nga saktong mga paghuna-huna. Now, pagdawat na ako sa Ginoong Dios, kay Dios magyud ang tinubdan sa tanan, akong nakaplagon nga ganahan gyud ang Ginoo nga moabuta sa kaalam o kahibalo dinha kaniya. Kaya ang kausaban o ang kaluwasan resulta na sa atong pagkahibalo
Now, ang word nga salvation or save, kaingon dito sa in English no nga, who wants all people to be saved. Kanang word nga save, mo na ang word nga zozo or S-O-Z-O. S-O-Z-O. Kanang zozo sa Griego, but pasabutan na, kaluwasan. O dili lamang kana ingon nga pagpasaylo sa kasalanan, apan lawom-lawom na siya igsuon. Kaya ang zozo sa iyang original nga pagkasulat, but pasabot na ani siya ilabot sa pagbalik sa imong himsog nga panglawas. Kung nagmasakiton ka, maayo ka. Na anilabot sa pag-ayo sa imong mga balatian nga niadto naa, pero tungod kay gidawat nimong Ginoo ang Dios naghatag og kaluwasan sa imong mga balatian. Ug naa po ni gitawag nga kagawasan sa kaaway, deliverance from your enemy, ang word nga zotso. Amo na ang meaning niya na nga abot pasabot na agyo kay kagawasan sa kaaway sa Dios. Nya kung naa kay kagawasan sa kaaway sa Dios sa espirituhaning pangunahuna, maklaro gyud igsuon nga ang yawa o ang iyang mga demonyo maoy iyang gitangtangan o gahom sa imong pangunahuna. Dinha na yun na magsugod mo na ang importante ang tinubdan sa kausaban para ka makakaplag kadto sa tumong sa Dios, mao ang pagkahibalo sa iyang pulong nga maoy tinubdan sa tanang kahibalo. Now, kung naa nakanidawat ni Kristo Jesus sa imong kasing-kasing, di kumpisal ka nga makasasaka o gani surrender ka sa Ginoo nga Lord, di na ko kaya kung ako lang sugod sa akong kinabuhi ug sugod karon ikaw na ang akong Dios nga manluluwas ug sugod ang adlaw imo na kong anak. Nag-ampo ka sa simpleng ina ng pag-ampo. Kaya ba makisuot ka ng pag-ampong imong gibuhat, mao na'y sinugdanan sa mga atong matawag nga kausaban. Now, sa pag-ampo nimo anang pag-ampo ay suon, kanang yung orasa, kanang minutuha, kanang segunduha, kung namatay ka ng panahon na, ditsugod ka sa gingarihan sa Diyos. Pero tungod kay karaganan sa ato, gihatagam kitag panahon sa makakita ta sa kausaban, makita nato ang mga panghitabo nga mausab ka nato. Ug mauna na ay gikinahanglan sa gitawag nato nga renewing of the mind. Nagsugod gidawat ni Jesus na kay mind transition from demonic, evil, wicked into divine, godly, and of the Lord. Ingon sa Roma 12, versikulo 2, igsuon. Ingon siya, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pabago sa inyong pangunahuna. So kinahanglan ko nung nga di natamuuyon sa mga butang aning kalibutan na, apan kuno mag-usab, magpabago kita sa atong hunahuna, pinaagi sa pag-usab sa atong hunahuna nga atong masayran dinha sa pulong sa Dios. So, once magdawat ka ni Kristo, magsugod na ang transition sa imong mind gikan sa dautan ngadto sa maayo. O magpabilin ka na nga mapadayunon tungod kay ang pag-usab sa imong unahuna, the renewing of the mind, magsugod naman paagi sa pulong sa Dios. Di na maghatag ang gitawag nga kausaban. Nga naman, Pastor, nidawat ako ni Kristo pero makahuna-una, makakita pa maghapon kong mga temptasyon. Tungod kay wala pa nakasikad pag-ayo ang pagkahibalo nimo sa butang sa Dios. Dita mo, na yung mga tao nga paspas ang pagtubo, na po yung mga tao nga gihinay-hinay kay mooray makaya sa ilang dagan sa kinabuhi aron pagtubo nila sakto gyud sa hinog, ingon pa sila. So, ang pulong sa Dios nagtudlo kanato nga pagdawat ni Kristo magsugod ng kausaban o kana dili nakaangay musubay sa kinaya sa kalibutan apan naa kay kausaban paagi sa imong hunahuna. Now, nganong importante ang kausaban sa unahuna? Ingon sa Colossians 3:10 igsuon, Colossians 3:10. Ingon diri, og gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo hingpit mahitungod sa Dios. Remember na ano po siya gi-mention, aron masayod kamo. So ang
usab sa Ginoo kanato na ay gitawag nga renewing of the mind, gipaagi gina sa atong pagkasayod, sa atong pagkahibalo nga na mahitungod sa Ginoo. Asa na nato mahibalaan sa iyang pulong, sa iyang Biblia. Mo na importante ang pagbasa sa Bible, ang devotion nga atong tawagon. Na unsa ka importante ang atong kahibalo sa pulong sa Ginoo, pastor? Pwede naman siguro kung maminaw sa mga maestro po sa yoga, sa mga Hare Krishna, o sa lain pang mga naapod sa mga atong matawag nga espirituhanong mga butang. Nganong kinahanglan magyud ang pulong sa Ginoo. Kay atong basahon sa unang Timoteo 2:4 igsoon. Unang Timoteo 2:4 ingon dito sa in English, who wants all people to be saved. Ganahan ang Dios nga ang tanang tao maluwas o makabaton sa kaalam sa kamatuoran. So kung wala kay kaalam sa kahibalo sa kamatuoran sa Dios, dili gyud ka maluwas. So ang imong enkwentro sa Ginoo nagsugod na kay nakahibalo ka sa pulong sa Dios, na ay nagsangyaw nimo sa pulong sa Ginoo mo na nga namatay siya sa krus. Parte na sa iyong gisulti ug nakahibalo ka niya na mo na nakakaplag ka og itong natong kaluwasan. Ug ang imong pagkasayod anang kamatuoran na mo'y naghatag nimo karon og kausaban una sa una. Ingon sa Juan 8:32, Juan 8:32. Ingon ang Biblia, ug mahibalo ka mo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. So ang pagkahibalo nimo sa kamatuoran maghatag nimo kagawasan. Dili ang presensya sa kamatuoran sa laing tao ang maghatag nimo kagawasan, kundili ang imong kamatuoran nga nahibal-an, personal ni siya nga pagkahibalo. So kung ikaw nakakaton o padayong makakaton personal sa ang mga butang sa pulong sa Dios, dinha ka personal nga makakaplag sa saad sa Dios nga mga kagawasan. Dinha nimo makita grabe gyud ay ang Ginoo. Kaya gyud ay ni sa Dios, mao gyud ay ang Ginoo. And that is why atong makita nga importante ang atong pagkahibalo. Kaya ang atong kahibalo magdala kani kanato og kagawasan tinuod. And lastly, for tonight, kay taas pag-iday ning akong nahuman nga pagtuon. Lastly, dini magsugod ang atong gitawag nga adi na lang ison muhunong na lang sa kudiri kay murag taas-taas pa ni siya nga pagtuki. Di ko ganahan nga murag maputol, no? So atong makita sa atong pagtuon nga nung kinahanglan ang renewing or mind transition from wicked to godly, it's because naa naman ang kamaturan nga imong nakaplagan. Karon igsuono magamit ni nimo nga kasinatian nga ang pagdaog nimo sa mga litag sayawa sa munahuna mubalik yun sa imong kahibalo sa pulong sa Dios. Kung makakaplag kag panalangin sa imong mga lakang, kung makakaplag ka og matawag nato nga ganti gikan sa Ginoo tungod na sa kaalam nga resulta sa kahibalo nga naghatag nimo kaalam. So ang kahibalo igsuon dako kaayo kini nga importanteng butang nga angay gyud naton sabton. Munang disiplina ang gikinahanglan gyud ni. So dili gyud nimo ingon na kaybaw na ko ana, bisan pag kaybaw ka naa gihapon kay makatunan nga wa nimo nakatunan sa niaging panahon. Sumutapos ako karong panahon na aning dapita o ginaot ang Dios, naghatag kaninyo og kasinatian nga ang kaalam padayon nga mo padayag o ang imong unahuna imong ablihan sa Ginoo o willing ka nga usbon sa Dios ang imong unahuna kay imo bang dawaton ang pundasyon sa saktong kahibalo. When the foundation of the truth is built up in your life, dinha na gyud nimo makita mausab pa gyud ay ang tao, naa pa gyud ay mabuhat ang Ginoo, kaya ba di ay kaya pagyud di ay sa Dios nga hatagan kita og maayong ugma. Kung may igsuon mo tapos ko diri o kung naamoy kuyog sa inyong simbahan, sa inyong panimalay nga nagsimba karon, dada sila sa pag-ampo nga dawaton si Kristo aron magsugod ang kahibalo
Unya, ikuyog sila sa inyong D-group o sa Bible study. Importante kayo kay naamag yun diri ang atong itong nga mga relasyon nga maghatag natog saktong kasinatian. Atong mga tunan sa sunod nga semana, kaluoy sa Dios, dayon nga Ginoo nga makakaton padayon ta nga naay mga relasyon nga angay nimong agian aron ka makatubo sa imong pagbati. Ug mao na nga ato ng tun-an sunod semana. Sa pagkakaron, kung naakay kuyog sa imong panimalay, nga wa pag yun surrender sa Ginoo, dada sa pagkampo. Ready na siya, andam na siya. Dukay na nang nangitas Ginoo, na ulaw lang. So ayaw pasang di ang yawa nga maghari-hari lang gihapon sa inyo karong panagtigo. Okay? Mayong buntag, kini inyong alagad, Pastor Noel Centino, sa Praise Cathedral Global Outreach, nangaliya padayon sa inyong kalambuan, nangaliyo po sa Ginoo, nga kamo panalanginan sa kanunay. Sa ngalan ni Salamat sa pulong sa Ginoo nga nagatultol or nagatudlo ka nato kung sa atong angay nga buhaton. Amen. Kuantag review mga kaigsuunan nga una ang disiplina sa kaalam. Kinahanglan gyud og disiplina aron kita makabaton og kaalam. Kaduha, kaya ko ina wala ko. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Atong pakpakan ng atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Makausap ka. Okay? Atong i-review kagamay ang atong nahibalaan nga adunay gyud kinahanglan nga disiplina sa kaalam. Unya magdisiplina ta sa pag dugang batunog kaalam. Okay, magdisiplina ta sa atong kausaban nga kinahanglan nga magauban sa atong kahibalo or kaalam. Unya kinahanglan ang pagmatetes nga mahitabo gayon. Okay? Ang matetes. Isa man ang matetes. Learner, follower, disciple, pupil. Unya, gihatag ni pastor ang mga resulta niini. Ubay dito nga mga resulta. So, padayon ang kumbate sa atong mind. Ang war is just in the mind. Mao na nga kinahanglan natong i-take captive ang atong mga thought. Unya, ato kaning obey diha sa ngalan ni Jesus. Dili ingong pandemic sa COVID, kundi pandemic sa kahanan. Pininog tatanan mga kaigsuonan mo baro kita. This week, i-apply na to ang pulong sa Ginoo. Pahimo kitang matetes, magtuon, mag-expand sa atong knowledge. Unya, ang usa to nakatunan, ato ka nang ipasa. Sa una to mga kaigsuonan, ipasa na to sa uban. Karon kay gitudluan man ta, ato nang ipasa sa uban. Una ang 2 Timothy 2 chapter 2. Mao ka nang usa ka matetes nga sa imong kahibalo, imo ka nang ipasa. Dugangan kag kahibalo sa Ginoo, tagaan na sa ta, ipasa, pasa. Sige na to ipasa sa uban. Magama kita mga disipulo ni Kristo. Magamputan. Itaas ninyo mga kamot para extend ko ninyo ang blessings. Ginoo, salamat sa imong mga katawhan, Lord, nga naminaw sa imong pulong. Nito ako ngayon mo na silang gipanalanginan sa kaybalo nga ilang na dawat karon, Lord, kini magahatag kanilang kagawasan. Salamat nga kini magahimo kanila nga mga disiplinado sa ilang sa ilang kaalam o mag-apply sa ilang kinabuhi. Lord, adunay kausaban sa kinabuhi, Ginoo. Sila mahimong matetes nimo, Ginoo. Lord, salamat. Kung asa man sila mo adto, sila imong panalanginan, ang imong pabor magauban kanila. Kung sa ilang hikapon sila mga kamot, ilang trabahoon, kini magmalampuson. O Lord, tagaan nimo sila mga kalag nga ilang himuon nga mga disipulo or mga tinunan ni Jesucristo. O ang tanan, moingon o amen. Okay? Every believer is a disciple, and every disciple is a disciple maker. Ayaw lang kuno nga ikaw mahimong disciple, i-train, equip mo ko galingon, nga ikaw mahimo sad nga disciple maker.
God bless you, and our God is so good. Mwah, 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 mwah. Bye.